Sa ngalan samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, gangogma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Nasa kunimo. Ug aron ta maandam sa pagsulotong santos kami sa maghinulsol kita sa atong mga sala, ug mga itagpasaylo sa atong Ginoo. Kasala kanimo o nakalapas sa imong kaayong Ginoo kaluoy kami pakita gumahog kalooy kami nga nagapabusa kaluwa sa Ginoo kaluoy kami Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasiluon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Dahil sa iyang mga taong dinhi sa yuta, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos samahan, magagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagabasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungo sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Hesukristo, bugtungan sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuwong samahan, dawata ang among pangangamo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing hala.
andon, O Heso Kristo. Ubos sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan nga nagpasaka sa lawas o kalag nga nasa himaya sa langit, sa putling nga Birhen Maria inahan sa imong anak, itugot na nga moyo kami, nga sa kanunay magdulong kami sa langit, ug mahimong takos nga makambit sa iyang himaya. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga aboy kariban karimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon, saang gipadayag. Unya naabli ang templo sa langit, ug nakita sa sulod niini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagahog, dalugdog, linog ug mibunok ang yelo. Unya nagpakita ang usa ka dakong talimadon diha sa langit. May usa ka babae nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan, ug gikurunahan siyag napulo ug duha ka bituon. Hapit na siyang moanak ug nagtiyabaw siya sa kasakit. Laing tilimadon nagpakita didto sa langit. May dakong dragon nga pula nga may 7 ka ulo. Napulo ka sungay ug may korona ang matag ulo niini. Gikahig niya ang iyang ikog, ang ikatulong bahin sa mga bituon sa langit o gitambog ngadto sa yuta. Mibarog siya sa atubangan sa babayng hapit ng mga anak, akon tukbo niya ang bata nga mahimugso. Unya gianak sa babay ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Apan gisakmit ang bata o gidala ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Mikagyo ang babay ngadto sa kamingawan, din ang Dios nagandam kaniya og dapit. Ug didto atimanon siya sulod sa usa ka libo ug 200 ug kan-uman kaadlaw. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag na gayod sa Dios ang gahom niya, ingon nga hari. O gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbahug sa atubangan sa Dios ug nagsumbong kanila adlaw o gabii, gihinginla na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Amasris. Nagabarog ang rayna iya sa imong tuo, tinayanan ug bulawan. Nagabarog ang rayna iya sa imong tuo, tinayanan ug bulawan. Ang rayna nagapahilo na
sa imong tuon. Diha sa bulawan sa ofen. Nagabarog ang rayna diya sa imong tuong, hinayanan o bulawan. Pamati o anak na babae o tanawan, ipaamong ang imong dunggan. Ikalimti ang imong lungsod, ug ang balay sa imong amahan. Nagabarog ang rayna diya sa imong tuong, hinayanan o bulawan. Busa tinguhaon sa hari ang imong kaanyang, kay siya man ang imong Ginoo. Nagabarog ang rayna diya sa imong tuong, hinayanan o bulawan. Gidala sila sa sulod, uban sa kalipay o kasadyan. Nanulod sila sa palasyo sa hari. Nagabarog ang rayna diya sa imong tuong, tinayanan ug bulawan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo. Moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan. Banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag-usa anaa sa iyang husto nga dapit. Si Kristo maoy una sa tanan. Unya mosunod kadtong iya ni Kristo inigabot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugon ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga otoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Lamdag ka, O Ginoo, sa gilaktan ko, ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Lamdag ka. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab ka niyo. Kinotlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imiyaon ikaw, O Ginoo.
Wala madugay nangandam si Maria og dali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Hudiya. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya, napuno sa Espiritu Santo si Isabel, umisulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano ka, nga miduo man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo, nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya, mingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon, ang tanang tao motawag kanako bulahan. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamahan ng Dios. Balaan ang iyang ngalan. Napakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya. Gikan sa kakaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatulaag ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipuka niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom o iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa ato mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham usa tanan nga niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug niya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Ang ato nadunggo sa Ebanghelyo karon dili mahitungod sa pagpasaka sa mga Birhen Maria. Dili kadtong miduaw si Maria kang Santa Isabel. Wala maghisgot og pagpasaka. Siya noon gipasaka sa balay ni Zacarias o ni Isabel. Apan ang punto mao, ang mahal nga Birhen Maria, daan ng gipanagna, ngayang lawas, dili madugta sa lubnganan. Busa siya, gipasaka, lawas o kalag. Wa siya mo saka, gipasaka. Mao na nga atong termino gigamit sa English pa, assumption. She assumed to heaven through the power of God, not her own power. Unlike Jesus Christ, that Jesus ascended to heaven, kaugalingon niyang gahom. Apan ang mahal nga Birhen Maria, gipasaka siya ngadto sa langit. Kini mong kapistahan, dugay nang gisaulog diya sa eastern part of the world, the eastern churches. Gi-introduce ngadto sa western churches dito sa Roma. Gisagop ang maong kapistahan. Ug pinaagi kang Pope Pius XII, iyang giformalize ang maong pagtulunan o dogma may tungod sa mga Birhen Maria. O November 1, 1950, iyang gideklarar, pinaagi sa usa ka sulat, nga from that time on, ang kapistahan sa mahal nga Birhen Maria, pagpasaka sa langit, kabahin na sa liturhiya sa simbahan.
It is more than a teaching. It is a dogma. And since it is a dogma, it has to be accepted by all believers. Ang mong kapistahan, gisaulog na matag tuig. O kining mga pagsaulog, nakapalambo, nakapalig-on sa itong debosyon sa mga Gabi ni Maria, labi na kanatong mga Pilipino. Kada kung tagdebosyon sa mga Gabi ni Maria, nakapalig-on sa itong debosyon. Nilig-on, may kailap, may dako, tungod po sa grasya nga ito na dawat gikan kaniya. Grasya gikan sa Dios, gihatag sa tao, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Siya instrumento aron namong grasya maabot sa matag usa kanato. Ngagani siya mismo puno na sa grasya. O kining grasya nga nadawat, wa po niya ihikaw sa matag usa kanato. Karon ay tang midangop ngadto kaniya. Kay siya inahan man ni Hesukristo, inahan natong tanan, inahan sa simbahan, ang usa ka inahan dili makaako ang iyang mga anak magkatibulaag. Di makaako ang iyang mga anak dili makaangkon sa grasya mga benepisyo gikan sa Dios. Mo kanang tanan iyang ipatagamtam kanato. Katungod gani sa grasya nga ato na dawat gikan kaniya, tungod sa iyang pagtabang sa matag usa kanato, ato siyang gitawag nga inahan sa kanunay nga panabang. Ug tungod niya na kita midangop kaniya, way puas atong pagdangop kaniya. Mo sa mga isuon, kini mong kapistahan karon usa lang kapag pahinumdom kanato, may tungod sa itong debosyon, ug nga unta kini atong padayonon, ug matudlo ngadto sa atong mga batan-on, maginikanan, mutudlo ngadto sa ilang mga anak. Aron kung mawatan ning kalibutan, among debosyon, magpadayon gihapon, sumaabot nga mga henerasyon. Usa kining hagit sa Dios sa matag usa kanato, ilabi na itong panahon karon sa kabaguhan, mausahay, mawanita sa daghang mga panghitabo, sa mga galamiton, mga pangusahay, adto ta malingaw, mapukos sa unahuna ngadto sa mga butang nga way labot sa itong pagtuo, apan kining tanan, niabot ka nato, isip galamiton, aron pagpalambo sa itong pagtuo o pagsalig sa Dios. Naut-unta, nga itong gamiton ng tanan, aron kining mo debosyon sa mga Gabi ni Maria, mukaylap o mulambo pa, o mapakaylap ngadto sa uban. Labi na kadtong mga wala kayo musalig kaniya, wala kayo mutuo kaniya, nga inahan sa Dios, inahan atong tanan, inahan sa simbahan. Palihog manindog. Ang atong hiniosang pagtuo, kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa lapay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag yan sa kahayag, matuod na Dios yan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat sa kiniya samahan, pinagi kaniya ng ahimang tanan. Tungod ka nato mga tao galang sa itong kaluwasan, may kanausikan sa langit. Sila lang sa Espiritu Santo na imong siya nga may lawas, ikanimali nga ulay ug na imong tao. Tungod ka nato, gilansan siya sa krus o grupon si Pilato. Naganto siya na matay gilubong. Si katurong adlaw na banaw siya ramatuman ang kasulatan. Misa ka sa langit na nagalingkod sa tuos samahan. Mabalik siya nga mamayang na pahukom sa mga buhig sa mga minatay, mayang kingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghatag sa kinabuhi, nagagikan sa manugsanak, dungan sa manugsanak isimba sa gimaya ang misulti pinagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katulig apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasiluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa kabanaw sa mga minatay, o sa kanaboy sa mga kalibutan. Amen.
Binayaw lawas og kalag ngadto sa himaya. Si Maria midanag nga dakong ilhanan sa atong tunayng kaugmaon isip simbahan. Sa atong pagpanaw padulong ni anang langit ng gingarian, dadon nato ang atong mga pagampo ngadto sa Dios nga atong Amahan ug moingon kita, Ginoo, uban ni kami kanunay. Ginoo, Oo, uban ni bani kami kami kanunay. Nga isip simbahan, mulantaw kita sa unahan ngadto sa kabanhawan, nga gisaad sa atong Ginoo. Magampo kita. Ginoo, bani kami kanunay. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, mamahimong instrumento sa kalinaw, tali sa mga kanasuran. Magampo kita. Ginoo, uban ni kami kanunay. Nga ang mga Kristohanon nga magakaplag ug kayusahan alirong kang Maria nga ubos nga sulugoon nga gibayaw ngadto sa himaya, magampo kita. Ginoo, uban ni kami kanunay. Nga ang mga masakiton makakitag baglaom diha sa himaya ug maangkon ni Maria, magampo kita. Ginoo, uban ni kami kanunay. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, uban ni kami kanunay. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw uban kang Kristo, aron magsadya uban sa atong mahal nga inahan ug sa mga santos, magampo kita. Ginoo, uban ni kami kanunay. Ginoo, sa langit ug sa yuta, among gipadangat kana kanimo ang among mga pagampo, tinabangan sa among may mayaong inahan. Ang unang magtutuo nga gitawag aron moambit diha sa himaya sa iyang nagmadaogong anak, si Kristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang saya mong dalhon, Ginoo, aron ihalad ngan kanimo. Puno ikaw, Ginoo, sa gugma, alang ka namong makasasalang. Amahan ang tanan ni akanamo, amahan ikan sa imong mga kamot, busa among ihalad king mga gasa alang kanimo. Mga igsoon, magampo kita aron kini ngatong sakripisyo, dawaton na ta sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Dawatan ng dahil kinuhis kibisog ikan sa imong mga kamot, alang sugdayo bangmay siyang ngalan, alang usab sa ng kabuslanan, sa dibog niya santos ng simbahan. Ang halad sa among pagalagad, mahidangat unta diha kanimo Ginoo, sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, magipasaka nga nasa langit, ang among mga kasing-kasing nga nagdilaw sa kalayo sa gugma, mangandoy unta kanunay kanimo, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manasap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw nga dosa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga hatong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, ang hayog matarong gayod. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Tungod kay karong adlaw, gipasaka sa langit ang Birhen nga inahan sa Dios, nga maoy sinugdanan og larawan sa pagadangatan sa imong simbahan, ug kalig-on sa kasiguradong kalauman ug kahupayan alang sa imong mga tao nga nagapanaw pa niining kalibutan.
Husto gayod nga ikaw mibuot nga siya nga sa kaybulungang paagi nagpakatao sa imong anak nga mao'y tinubdan sa tanang kinabuhi dili gayod makatilaw sa pagkadugta sa lubnganan ug busa uban sa mga anghel nagadahi kami kanimo sa kalipay nga nag-ingon. Santo, Santos, Santos, Ginoong Diyos ang kagawaman. Santos, puno ang langit, o gyuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan, sa kahitasan. Daigon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan, sa kahitasan. Santo gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsanto sa ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gi kaniini. Kay kini mong kali sa akong dugo sa mag-ugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga salama pasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, pinagi sa imong krus o pagkabanaw. Imo kaming giluwas, ikaw ang manunubo sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, maghayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinamdami usab ang mga isuon nga nangamatay. Ilabi na kato sila mong giampo karon.
apil ng kalag sa akong classmate nga si Padre Ray Cabalquento. Ako igagaw si Saturnina. Malaumon nga banhaw silang tanan nga matay di sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan, himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kaboboton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daigon, gamay ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag na kaniya makagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon mag-aampo kita samahan atong gamito ng mga pulong pagitulo ka nato ni Kristo atong manunobos. Amahan na mo nga naka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinisayo ta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, mo pasayloa kami sa mong mga sala, maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan si mong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang to sa kahangturan. Ginoong Kristo nagingon ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Nasab kanimo. At ipakita ang timaan sa atong panaginig sunay, ang panagdait natin. Ordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, atagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita karon nga gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko Ginoo, angay dapalan mo makalawat kalawat. kanimo, apan ipamulong lamang ug bumaya ko.
Magampo kita. Tapos na nga kami mga lawat sa makalaluwas nga sakramento, Ginoo. Pinagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, magipasa ka sa langit, may dangat unta kami sa himaya sa pagabanhaw. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ave Regina Caelorum, Ave Domina Angelorum, Salve Radix, Salve Porta, ex qua mundo lux est orta, Gaude Virgo gloriosa, super omnes speciosa, vale o valde decora, et pro nobis Christum exora. Ave Regina Caelorum, Ave Domina Angelorum, Salve Radix, Salve Porta, ex qua mundo lux est orta, Gaude Virgo gloriosa, super omnes speciosa, vale o valde decora, et pro nobis Christum exora. Allow me to praise thee, Holy Virgin. Give me strength against thy enemies. Let us pray. Grant, O merciful God, to our weak natures thy protection, that we who commemorate the Holy Mother of God may, by the help of her intercession, arise from our iniquities through the same Christ our Lord. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. O manalangin kanyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na nga itong misa, atong dalawang kalinaw, ang gugma ni Kristo. Lamas Reus. Mangambahan kita karon, mga anak sa Diyos, mabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, at tundigo ng Amahan, ng Anak, ug Espiritu Santo, karunog sa gihang pun, atong pagsimbahon, atong pagsimbahon.